Hi everyone, happy Sunday. Welcome to my vlog. For today's video, let's talk about reality. Sa kadaghan bitong katalagman ba nahitabo sa atong kinabuhi karon ang linog sa norte, ang sunog sa Davao, ang linog sa Davao, o ang recently lang ang tanlaon nga bulkan nga niaso na pag-ayo karon, so nahadlok ang mga tao dito karon sa Negros. Agay ko nakita dito sa post, ginaganay sila kay binilag dibuto na gid ang kanlaon ba, pero as per confirmation sa akong sister-in-law, which is na siya friend dito nga nagpuyo sa kanlaon, wala man daw ko no mubuto, pero nag-warning na kusog na ang aso dito, nabuga na siya mga aso. Hopefully and we pray na wala nahitabo sa mga tao dito sa kanlaon. So karon guys, atong hisgutan karon ang value sa kwarta sa kinabuhi sa usa ka tawo. Sugot tag sa dili, yes, tinuod na ang giingon sa mga laing religion or sa atong religion. First natong priority is God. Sa kinabuhi man gud sa tawo, kinahanglan man gyud na sa sentro sa atong kasing-kasing ug hunahuna ang Ginoo, kay mao mo gani siya mo guide nato sa matag-adlaw nato ang gipang buhat ug mga desisyon sa kinabuhi. In my own opinion, kay lahi-lahi man gud tag sa tapag pag-group up nga bitang gitawag tag unique, kay lahi-lahi ta og attitude, personality, tungod pud na reflection na siya kung giun sa pagdala sa atong ginikanan. Back to the topic, so ang kwarta man gud masugot ta og sa dili. Yes, priority si God, pero ang kwarta is usa siya sa secret ingredient pa para na kay peace of mind, a healthy lifestyle sa kinabuhi nimo, ma-provide nimo ang imong mga daily needs like mukaon sa usa ka adlaw kapulo, especially kanang sa panahon na kay gustong i-provide sa imong family mga basic needs lang, like stocking sa mga pagkaon sa inyong balay. Parang part na siya sa survival. So since natay needs para makasurvive ta diri sa kalibutan, so kinahanglan financially stable ta when it comes to money, pero not to the point na ang kwarta himo na to siya number one bitaw nga rason nga mausap ka. Kinahanglan mo gud sa usa ka tawo nga ang kwarta is himoon lang nimo siya nga instrumento ba nga ma-maintain mo imong peaceful life, imong health, imong relationship sa imong family, like magbanding mo, needs sa imong family, pagkaon, clothing, shelter, mga basic needs lang nato, mara man siya importante. Lain-lain man tag mga priorities sa kinabuhi, lahi-lahi man ta og mga pangandoy, part na siya sa kinabuhi nga mangandoy ta. Kay sa gingon pa nila, ipakataot ang wala, kuhaon ta sa Ginoo nga wala sa taydad-on bisag piso. Kung sa may napunday nato diri sa kalibutan, kung maabot ang panahon na anihon na ta sa Ginoo, wala tay madala maski isa, kundili ang makabenefit sa ana ang kadtong mga tao nga gihigugma nato, gipangga nato, importante nato mo itong mabili nila na mahandom nila nga sa buhi patananing kamuta para nila. Pinaka-importante dito sa kinabuhi, no? Dili ang mga material nga butang nga imong napundar o nahatag o nabili nimo sa imong pamilya, kundi ang kitawag o mga good memories nga imong na-contribute during sa time nga buhi pa kami kalibutan. As much as possible, i-try na to og appreciate ang piskong hangin nga nakaginhawa ta. Ikaduha, ang gasa sa kinabuhi nga atong gitagamtam karon, kadamata na to kada buntag, grasya na siya sa Ginoo, kay iya patang gihatagag higayon nga makorek ang atong mga binuhatan nga mga sayop. At least we are trying ourselves to correct our mistakes and how we love and care for them unconditionally. Pagka tinuuray lang, no, blessed di ata kay ang uban gani karon hindi lang ginhawa using oxygen na di na pinaagi sa piskong hangin, which is mga atong nabati karon. So kita na
gihatagan pa si Ginoo og tapis kay sa lawas hapsay nga panghuna-huna ug mainlawas sa matag adlaw. Magpasalamat ta kada adlaw sa matag adlaw nato nga gipangbuhat. Labi na gid dayon natong katulog, kabalod ta mag-pray ug magpasalamat sa tanang grasya ug inigmata sa nato kada buntag. Kung hunahuna-on man gud nato ang mga nahitabo karon sa kalibutan, grabe na kaayo ang mga katalagman, trahedya nga nahitabo nato. Pasalamat ang wala ta mabutang sa ilang mga dapit ba. Timan ininyo kung unsay naa ninyo karon, investment, properties, kwarta, kana tanan lumalabay ra na siya sa kinabuhi. Dapat mapasalamaton mo kay naa mo ana. Blessed mo kay wa mo mapariha sa uban, wa naglisod sa matag adlaw ni nga panginahanglan sama sa pagkaon, sama sa pagpa-check up, mga inadlaw nga panginahanglan para lang makakaon sa inadlaw. Dapat thankful mo ana, dili ninyo i-lockdown ang mga tao nga wala sa inyong status. Pasalamat mo kay wala mo sa ilang lugar mo na isod sa inyong hunahuna. Dapat gani mapasalamaton mo kay wala mo mapunta sa ilang lugar. Blessed mo din handa kita. Di mo maghinilas kay ang atong kinabuhi lumalabay ra. Sa ako panggingon, wala tay dadon bisag piso. Mawala taning kalibutana nga wala tay madala bisag piso. Mas maayo nga kung maabot ang panahon nakuhaon na ta sa Ginoo ang naa sa memorya sa atong palibot, ang mapabili nga ng katatak sa ilang kasing-kasing ug hunahuna ang imong kaayo, dili ang imong batasan nga mga bati nga nabuhat sa imong isig katawo. Timan nga dili maayo nga makasakit ka sa imong isig katawo. Munang proud ko sa akong kaugalingon nga gipakataw ko sa akong ginikanan ug sa akong apuhan nga dagdako ko nga nagpinto sa tanang tawo sa akong palibot, nga nagamping ko nga dili ko makasakit sa katungod sa akong isig katawo. Kung unsay imong gibuhat sa imong isig katawo, labaw pa ang masumbalit nimo. Timan ininyo kining tanan nga naa nato karon, dili ni nato madala sa kamatayon. Dapat kahibaw mo makontento kung unsay naa ninyo ug dili mo maghinilas ug magpaka-perpekto sa inyong kaugalingon ug magpasalamat mo kung unsay naa ninyo karon. Ana lang. God bless everyone. Happy Sunday. Have a nice day. Bye-bye.